Come on, Kasiklan Church. Hallelujah for this coming new year. Let's give Him the praise. Hallelujah, hallelujah. Let your voice exalt the name of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tanan mo ingon, dalay ko ng Diyos. Iya ang himaya, iyang kadungganan mga igsuon. Praise God. Sa walay paglangan samtang nagbarog mo mga kaigsuunan, magabasa ta sa mga pulo sa Diyos. Nga mo'y ato mga igsuon kong himuon kapag kaon ato karon ning katapusang gabi. Praise God sa tuig 2022 mga kaigsuunan. Katapusang adlaw mga igsuon. Praise God. Hallelujah. December 31, 2022. O mutagpo ta sa bagong tuig unya mga igsuon ko. Alas 12:01, 2023. Pipila lamang ka minuto, pipila lang ka oras. Bagong tuig na mga igsuon. Tanan mo ingon amen. Hallelujah. Sa walay paglangan, open your Bible. Kung namoy Bible, kung wala, maminaw tas pagbasa sa mga pulong sa Diyos. Nining takna ang mga igsuon. Jeremiah chapter 31. Hallelujah. Reading from verse number 7. Nagaingon ang Bible mga igsoon, nagaingon ang pulong sa Diyos. Kay mao kini ang giingon sa Ginoo. Mag-awit kamo nga malipayon, alang kang Hakob, ug maninggit kamo alang sa pagpangulo sa mga nasod. Managmantala kamo, managday kamo, ug magaingon, o Ginoo, luwasa ang imong katawhan. Hallelujah, ang nahibilin sa Israel. Ania karon dadon ko sila gikan sa amihanan nga yuta, ug tigomon ko sila gikas kinatumyan nga bahin sa yuta. Og uban kaniya ang buta, ang bakol, ang mga babaeng mapdos ug siyang nanganak sa tingob, usa ka dakong pundok mobalik sila didto. Mangan ni sila uban ang paghilak ug uban ang pagpakiluoy, tultulan ko sila, palakton ko sila sa maoy amahan sa Israel ug Ephraim. Maoy kamagulangan ko nga anak, pamati sa pulong sa Ginoo o kamo nga mga nasod, o ipahiyag kini sa mga pulo nga halayo, og manag-ingon kamo, siya nagapatilbulaag sa Israel, magatigom kaniya og magabantay kaniya, sama sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Kay ang Ginoo nagalukat kang Hakob og nagtubos kaniya gikan sa kamot ni adtong kusgan kay kaniya. Busa sila manganhi og manag-awit sa kinahitasan sa Sion, og manag-ambahan ngadto sa kaayo sa Ginoo, ngadto sa trigo, ngadto sa bagong binog, ngadto sa lana, og ngadto sa nati nga panon sa karniro, og sa panon sa baka, og ang ilang kalag mahisama sa usa ka tanaman nga binubuan sa tubig, og sila dili na gayon managsubo pag-usap. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Amen. Salamat sa mga pulong sa Diyos. Sa dili pa kamulingkod mga igsoon. Lamanuha imong katapat. Igna nga maayo gayod ang Diyos sa kinabuhi. Amen. Hallelujah. Malipayon ba mong tanan mga igsoon ko karon diha nga nakahimo tas katiguman? Hallelujah. O igsoon ko, dumalahon ko kamo sa mensahe ning taknas kagabhion mga igsoon, a fresh start, ang presko nga pagsugod. Tanan mo ingon amen. Hallelujah. So nini mga igsoon kong pulong atong gibasa karon, kini mga butang nga pagpahinumdum sa atong Ginoo sa iyang mga katawhan sa Israel. Praise the Lord. O salamat sa Dios nga kining mga paghitabo sa kinabuhi sa mga taong nangalagad sa Ginoo ngadto sa nasod sa Israel. Mahimo nato nga kapanag-ingnan, mahimo nato nga ehemplo, ug mahimo nato mga kaigsuonan ko nga example sa atong kinabuhi, ingon nga kita usab nangalagad sa Dios sama usab kanila nga nangalagad sa atong Dios. Ang Dios sa Israel mao na ang atong Dios. Amen. Tanan mo ingon amen. Ang Diyos nga gialagad sa mga Hudiyo mao na Diyos nga atong gialagad mga Kristohanon. Palakpakan nato ang pangalan sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Praise God. Abi ninyo ang pinakanindot sa kinabuhi kanang kita nga tao mga igsuon, ang pinakamaayong pinakanindot nga kanunay nato tinguhaon sa atong kinabuhi kanang kanunay bag-o.
Kanunay nato nang gitinguha. Bisan pa man sa mga butang, bisan pa man sa atong mga sinina, bisan pa man sa mga gamit nato sa balay. Gusto gyud ta bag-o. Ngani ang mga daan na mapugos lang ta gamit kay wa kita ikapalit nga bag-o. Pero kung kita'y pabuton, kung nalay kwarta, gusto gyud ta nga bag-o gyud. Everybody say amen. Bag-o gyud ang gusto nato. Ngano unsa may naa sa bag-o? Ang naa sa bag-o mga igsuon ko, naa ang kaanyag, naa ang kaanindot, naa ang kahinlo. Kung mag-isgot tag bag-o. Everybody say praise the Lord. Nindot kayo ang bag-o nga butang. Nindot kayo ang bag-ong sakyanan. Pero dili lang kita makapalit kay wa tay kapalit. Muna mapugos na gamit sa mga daan kay wala man gyud tay mapalit para sa bag-o. Pero kung papaliun ta, kung kaya lang, bag-o gyud gusto nato. Tanan mo ingon amen. Dagay mga tao nagmahay sa nangaging 2022 sa dili maayo mga panghitabo sa kinabuhi. Pero mga kaigsuunan ko, forgetting the past, kini panahon na, kay bagong tuig na, dapat bag-uhon usab nato ang atong pagpamalandong, ang atong paghuna-huna, ang atong pagtuo, ang tanan dapat pagsud sa bagong tuig, bag-o na ang atong pagbati. Kung ang atong pagbati 2022 backslider nga pagbati, dapat revival nga pagbati 2022, 2023. Kung ang imong kinabuhi 2022 dali lang mabikil, dapat naanay kabaguhan 2023. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Kung kanunay kang masukanon 2022, ibili na na. Musuod kas 2023 nga dili na masukanon. Everybody say praise the Lord. I-enjoy ang life, i-enjoy ang kinabuhi. Samtang naay kinabuhi, naay paglaom. Samtang naay kinabuhi, naapay dako kayong mahimo sa kinabuhi. Everybody say praise the Lord. Salamat sa Diyos mga igsuon. Amin nimo, gusto na ko i-preach sa inyo karon. Amen. Sa tanan nakasimba karon mga igsuon ko. Ang uban karon tuarag yun sa ilang balay kay nagpabili ng ilang tradisyonal, ang ilang tradisyon nga pagka mutagbog alas 12 yun sa bagong tuig mga igsoon, kinahanglan tuag yun sa balay mo sa ang ilang pagpreparar karon tanan tuwa sa ilang balay. Hallelujah. Pero akong na balanse, akong na hatagan mga igsuon ko og pagpamalando nga pinakamaayong preparasyon sa bagong tuig kining naata sa pagsimba, naata sa pag-awit, naata sa pagdaig, naata sa pagpaminaw sa pulong sa atong Ginoo mga kaigsuonan ko. Glory to God. Samtang naay kinabuhi, naapay dakong mahimo. Kaya ang kinabuhi lumalabay, ang katuigan mahunong. Pero ang atong paglaom nagpabilin diha sa kamot sa atong Ginoo mga igsuon. O karon ang ubang mga tao, ako na ibalo nga grabe na. Hirig-hirig ng linakuan sa mga tao ron. Kang ilang pagpangandam karon mga igsuon, maabot ang bagong tuig, kanang insaktong tama sa ilang ulo. Lakaw kag mga tindahan karon, lakaw kag mga tapukanan karon, naay daghang pagkaon. Naapoy daghang ilimnon. Hallelujah. Maunay kinabuhi sa mga tao sa tradisyonal nga pamaagi. Pero sa ato mga igsuon dili ni tradisyonal, kini mo'y kabubuton sa Dios nga kinahanglan magpasalamat ta, magdaig ta, magsimba ta sa iyaha mga kaigsuonan ko. Maunay kabubuton sa Dios. Hallelujah. Karon bagong tuig naman, bag-ong pagsugod mga igsuon. Praise God. Ang akong buti pasabot basta naanagalita karon sa bagong tuig mga igsuon. Alos ang kadaghanan hilig o kanang gitawag lihi-lihi. Di ba? Aksyon na ganing alas 12, makahuna-huna na dayon ang tao nga. Unsa kay akong buhaton karon para pag 2023 unang adlaw malihian. Mo'y mahitabo. So kung
uban mga igsuon na ang nadunggan nga katong mga putot maglukso-lukso. Ya, mag-wish na yon nga mutaas ang height. Ya, mga balay karon nagpalit sila og mga putkan. Palit sila og mga kamo na may mga lingin sa inyong balay. Ha? Namalit og mga lingin? Kaysa tradisyonal, basta bagong tuig na gani, musunuray na gani bagong tuig, mamalit og mga lingin. Kay ang lingin kuno paswerte. Pero na ako'y nabasahan kagahapon sa Facebook i-post, gamatod pa sa nag-post mga igsuon, unsaon man ang lingin, unsaon man ang palihi nga lingin para panalanginan ta kung ang nagpalihi wa magbayad sa iyang utang. Di malas ra gihapon ang iyang sangputanan. Matod pa sa nag-post, saon wa ko kwenta ng palilihi anang lingin kung ang nagpalit sa lingin wa magbayad sa iyang utang. Kaya ang sangputan kuno ana di malas lang gihapon. Alang nila ang lingin paswerte. Wat kasi nakauna po na ng lingin-lingin no? Paswerte man kuno gyud na. Pero sa ako dili nang prutas nga lingin mo'y paswerte. Gusto ka mo swerte mong kinabuhi bagong tuig pangalagad ug tinuod sa Ginoo. Mo nay tinuod nga swerte sa kinabuhi. Puyon mo ana? Wala na ko'y laing nahibaluan pa nga mohatag og swerte sa tao. Wala na ko'y laing nahibaluan pa mohatag mga igsoon og maayong padagan sa kinabuhi sa tao. Ang Ginoo ra gyud mga igsoon ang atong gialagad, ang Dios nga mo'y tag-iya mga igsoon ko sa tanang butang. Ganong alagaro nato ang Diyos because God has unmerited blessings and unlimited blessings. Naa sa Diyos ang gitawag unlimited blessing. Ang tao magkadagan-dagan ang panalangin, kulang ra gyapon. Ang tao magkadagan-dagan ang kwarta, kanunay kulang. Pero ang Diyos dili gyud siya magkulang. Siya walay kulang mga igsoon. Mana gusto kang may mong swerteng kinabuhi, alagara siya. Simbaha siya. A fresh start. Sugdan nato ni sa gitawag fresh. Ang tanan maingon fresh. Sa Bisaya gani anang fresh. Prisco. Dili si Chavez. Nindot kaayo ning Prisco. Pagsugod sa tuig, dapat prisko pod ang atong pagbati sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero dili kaligayan mag-anam kadugay kining prisko, madugok ba yun? Amen ba? Bisag kung sa pakanindot sa imong gipalit ka prutas bago pang pinitas, bago pa nimong gikuwas punuan, moabot ang pila ka adlaw, moabot ang pila ka semana, madugok na, malata na, ma-overripe na. Matupot na sa isda mga igsoon mo palita bisa pagkasimag pa ng mata bisag ang mata sa isda mga igsoon ka pitok-pitok pas ka presko. Moabot gyud ang panahon nga kanang isda pila ka oras ana madubog gyud na siya. Mausap sa pagpangalagad nato sa Dios. Dili kanunay dasig, dili kanunay lig-on, dili kanunay malipayon. Amen. Pero sa matag tuig siguruho nato nga nagsugod ta sa prisko kay mudagan ang panahon, moabot man maluya ka, at least gisugdan nimo mga igsoon ko sa kadasig, at least nga gisugdan nimo sa revival. Kay kung nagsugod kang luya na kaanong tuigan, di ka kaabot ang tungas tuig, hagba ka. Kuha ninyo, magsugod yun tas prisko kay nga pagbati karon. Wow, hapit na ang bagong tuig mga igsoon ko. Ato karong sugdan sa mga pag-ampo, sugdan nato sa pagtuo, sugdan nato sa kadasig, sugdan nato ang pag-alagad nga malipayon ang Ginoo mga igsoon ko. Hallelujah. Pindot kaayo na mga kaigsuunan ko nga pagsugod kanang presko. Pindot kaayo nga presko ang atong pagbati.
dili pa moabot ang alas 10 mga igsuon, humanagkos pagwali, makahimo na tas pagdaig, pagampo, pagpasalamat sa Dios nga kita gitagaan pa niya kahigayunan nga musudong sa tuig 2023. Because my life is not my own. Your life, mga igsoon, ang imong kinabuhi, dili yun na tinuod imo. Hallelujah. Igura na mga igsoon ko nga ang Ginoo nagpiyal ka nimo, but pasabot ka ng kinabuhiya, piniyalan ra ka. Panahon nga ang Ginoo mo ingon na kuhaon ko na ko ikaw, kuputlon ko na ang kinabuhi nga imong gigamit, wala kay mahimo mga igsoon. Pero ang kanindot kung nangalagkas Ginoo, kay pwede ka mo request sa Ginoo nga, Lord, pwede pa nga buhi pa ko 2023. Maka-request ka sa tag-iya sa kinabuhi. Pwede ka makahangyo sa tag-iya ni ini mga kaigsuunan. Kamu niyang naglingkod karon ni hangyo na mamugsugod sa Ginoo. Wala to kabaloon sa dagan ini kinabuhi at 2023. Everybody say praise the Lord. Pero ako nahibalo kung kita mo hangyo sa Ginoo, na siya ay kaluoy sa mga taong magpaubos o mo hangyo kaniya maghisgot as kinabuhi. Ayaw lang yun ipasigarbo ang imong kaugalingon. Hallelujah. Ito nga itong Ginoo mga igsuon, pinagkamaayong butang kinabuhi nga makatunan sa tao, kinig yung pagpaubos. Everybody say praise the Lord. Kaya ang pagpaubos mga igsuon ko, ano na'y ganti nga pa mapaabot sa tao, gikan o alang mga igsuon ko, gikan sa Ginoo. Na'y mapaabot. Munang atong pagpaubos, nindot kaayo mga igsuon. Sa Bible, matod pa sa Bible, humble yourselves under the mighty hands of God, and in the due times, He will exalt you. Kining atong kinabuhi mga igsuon ko, naarag yun na sa kamot sa Ginoo. Ug ayaw tuguti nga ang kinabuhi natong mahulog sa kamot sa Ginoo. It is a purple things to fall into the hands of the living God. Hallelujah. Ang tanang nangalagad sa Ginoo karon naa nata sa iyang kamot. Pero moabot ang panahon mahulog ta kung dili ta magbantay sa atong kaugalingon mga kaigsuonan ko. Kung dili ta mga igsoon magmatgon sa atong kinabuhi, malagmit mga hulog ta diha mga igsuon ko, gawas sa kamot sa atong Ginoo. Nangalagad ka sa Dios, protektado ka sa Dios. Nagsimba ka sa Dios, ang Dios mo'y nag-aambing kanimo. Pero kung layo na ka sa poder sa Dios, layo na ka sa kamot sa Dios, wala na'y proteksyon ang Ginoo sa kinabuhi nimo. Muingon man ang tao nga patyuno na ka, muingon man ang tao hapit na ka matudas, at least mga igsuon ko, kung naa ka sa kamot sa Ginoo, bisa pag unsay mga misyon sa tao, unsa may mga taha sa mga daotang tao para sa imong kinabuhi, wala sila'y mahimo kay protektado ka sa atong lamawong makagagahom. Una nga ayaw palayo sa Dios. It is a purple things to fall into the hands of the living God. Ayaw gyud palayo mga igsuon. Usay burag nakakumbitay na lang ta. Wala tuod ta madayog kahulog, pero burag alanganin na kay nakakumbitay na lang, gamay si piyat hagba na ni hog na ni. Amen. Abi Kristohanong kinabuhi mga igsuon ko, kanang nakakumbitay na lang ta, gamay na lang ana. Abi kanang nagkumbitay ta mga igsuon, kapoy na kay na, di ba? Palin kamuti nga dili lang tama nagkumbitay ka, kundi makatungtong kapag balik sa kamot sa Ginoo. Ayaw gitugot mga igsuon nga naakas bitawag mga igsuon terrible o ilngig nga pakitabo sa Ginoo. Nagpamalandong kanunay mga kaigsuonan ang mga katawhan sa Dios. Ug hinaot nga kitang nangalagad sa Ginoo, kanunay ta magpamalandong mga igsuon sa atong kinabuhi diyan sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Kay kung ato ning susihon pag maayo ang atong kaugalingon mga igsuon,
Daghan pa kay tag usbunonon, daghan pa kay tag usabunon, daghan pa kay tag utrohonon. Everybody say praise the Lord. Gani ang uban karon, gusto na nila magkontro na, mag-usap na sa dagat sa ilang pagkinabuhi. Sagara sa syudad karon, haling-haling sila og mga kanang tawag na mga ligid. Nagpadilaab sila mga kalayo sa dili pa moabot mga igsoon ng alas 12. Butang sila mga igsoon ko og mga papel, New Year's resolution. Ilan ang sunugon kung unsay dili na nila gusto para pagbagong tuig katong ilang mga dili maayong ginuhatan, dili na nila mahimo. Mahunong na pag-abot sa bagong tuig. New Year's resolution. Kamu kaha, kung mo apil taan na nga tradisyon mga igsuon, magsunog-sunog, kung sa po kayo inyong ibutang sa inyong mga papel. Hello? Tingali ang ibutang ninyo sa inyong papel. Ibutang ninyo tong dili maayo. Para mawala na to sa atong kinabuhi, 2023. Kung naamay kawatan, tingali, ibutang niya sa kapirasong papel nga, sunugo na nako ni ang akong pagkakawatan. Tuig 2023 di nagyug ko mangawa. O kay ibutang dito nimo sa imong kapirasong papel og isulat nga dili nagyug ko man chicks. Sunugo na ni. Kay dili ni maayo makapadaot sa akong kalag. Dili na ko magpalahubog. Muinom lang ginagmay. Dungaga gamay, hubog ihapon. Muna nga, pagkahuman ng New Year, pizza dos na, dili na nga New Year, di ba? That is the second day of that so-called New Year. Pero dili na yun na New Year. Pizza dos na. Pagtanaw kay nasunog naman ang ipangsulti niya tanan nga di maayo. Musugod na pud siya tilaw. Nakalimot sa tanan niyang isulat sa kapirasong papel. Pero sa mga Kristohanon wala naman na. Unsa po kaya itong isulat mga Kristohanon? Nga sunugo na to kung magsunog-sunog ta. Kay daghan pa may Kristohanon nga Kristohanon pero ang gawi pangkalibutan lang yapon. Tanan maingon hallelujah. Daghan may Kristohanon ang alagad sa Dios pero ang pagkinabuhi dili gihapon uyon sa kabubuton sa Ginoo. Tingali ang imong pinulungan. Tingali ang imong linihukan. Tingali ang imong tinanawan. So kitang nangalagad sa Diyos, kung naapa mga butang nga gusto natong usbon, ato ng usbon mga igsuon, ug atong pulihan nga mahimong kaaya-aya sa harapan ng ating Panginoon. Palakpakan nato ang atong Dios. Nay mga butang nga gusto mahitabo sa Ginoo sa atong kinabuhi, napoy mga butang na dili gusto mahitabo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nay gusto sa Ginoo ipahunong na nga dili maayo na to mabinuhatan. Napoy gusto sa Ginoo nga ipadayon to nga binuhatan tungod kay kadto nga binuhatan uyon sa kabubuton sa Dios. Karong laruhon na to pag samtang naglingkod ka, samtang nagparugo dinhi, unsa may mga buhat na to nga nakauyon ang atong Ginoo, ipadayon nato na. Unsa may atong mga buhat nga wala kahimuti sa Dios, hunungon na nato na. Og ato ng taligdan og biyaan 2022 og niya na sa 2023 kana mga butang nga gikalipay sa Dios ang atong pagabuhatan. Palakpakan nato ang atong Dios mga igsuon. Everybody say praise the Lord. Kung naamay nindot nga palihi nga buhaton sa tao, walay lain nindot nga palihi nga pagabuhaton kining atong pagkamalipayon nga panaghiusa sa pagsimba. Para naglipay mga igsuon ko sa hiniusa nga pagpadayag sa himaya sa Dios og gugma og grasya sa Ginoo sa atong mga kinabuhi mga kaigsuonan. Tanan mo ingon hallelujah.
Tuig 2023 dili ko makaingon nga kanang kaning tuiga moabot unya mga igsoon nga hayahay tanan. Dili ko moingon mga igsoon nga sulod sa 2023 buhi patang tanan. Dili ko makaingon mga kaigsuunan sulod sa 2023 mga kaigsuunan na pamunian ang lingkod sa inyong lingkuranan sa simbahan. Pero karon kay ni amanta atong gibilin karon 2022 ang pagdaay kong kalipay sa pagsimba sa Ginoo, atong ideklarar ug atong i-claim sa Ginoo. Lord, makaplaganon ta ang akong kinabuhi sulod sa tibuok 2023 nga naam ako sa imong grasya ug kanagayan. Ang 2022 nagbilin og gitawag kalamidad. Ang 2022 nagbilin og kamatay. Tuniaging adlaw gibalita mga igsoon landslide, 70 ka tawo na lubong, patay tanan, na mga bata, na mga dagko. Katong nangamatay mga igsoon atong 26, December 26 pa to, 27. Ang ilang adlaw malipayon no ta sila, kinagunaw na sila, musunuray na ta 2023. Pero nakaabot ba sila? Wala. Kay wala na sila tuguti sa Diyos nga mabuhi pa 2023. Stop na sa Ginoo. Oh, hallelujah. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Kung ikaw ignon sa Ginoo, kuhaon ta naman ta ka, bawion naman tanako imong kinabuhi. Kung dili na kukuhaon sa may mong buhaton sa imong kinabuhi. Dapat hinuklugan sa matag usa. Wala pa kakuha, wala pa bawi atong gininawa. Tungod kay aduna pa ikatuyuan ng Diyos sa imong kinabuhi. Igsoon, God has a purpose. Ang tanan mo ingon dalaygon ang Diyos. Sa matag na ikinabuhi nga nabuhi pa o musulod sa 2023, God has a purpose. Adunay katuyuan ng Diyos. O ako nahibalo nga dili katuyuan sa Diyos sa imong kinabuhi nga gibuhi pa ka para himuon kag tinunglo 2023. No. Dili na kabubuton sa Diyos nga buhion pa ka para maglisod-lisod lang. No. Wala kabuhian sa Diyos musod sa 2023 mga kaigsuunan para mabackslide lang. Ang katuyuan sa Diyos nga nung buhion pataniya para makita pa ang iyang himaya sa atong mga kinabuhi. Gusto ba ninyo makita ang himaya sa Diyos sa inyong kinabuhi? Let your light so shine before men. Abi ninyo ang himaya sa Diyos, way lain ang katarong, ang pagkabalaan, ang righteous nga pagkinabuhi, ang pagkinabuhi nga ligdong, ang pagkinabuhi nga masimbahon, ang pagkinabuhi nga daigol kanunay ang Diyos. Mauna mga igsoon ko ang kahayag sa Diyos, mauna ang himaya sa Diyos. That's why the Bible said, let your light so shine before men. 2022 basig ang imong lakaw sa kinabuhi, dagay na nga backslide sa sistema sa imong pagkinabuhi, dagay na pandol sa imong klase sa pagkinabuhi. Amen. Dapat i-upgrade na nimo. Kay kita na ba pong nangalagad sa Ginoo, tan-awon ta sa uban. Amen. Amen. Kumutan-aw ta sa uban mga igsoon, sigurado maapil tag ka backslide. Pero kumutan-aw ta sa Ginoo, dili ta ma-backslide. Kay dili nato makitaan ang Ginoo kasaypanan. Dili nato makitaan ang Ginoo unsay gihimo niya og nagbinakak ba siya. Wala tanan because God is perfect. Nadunggan ba ko ninyo? God is perfect. Nobody is perfect, God, but God is perfect. Busa pangalagad sa Dios,
nga ang imong tutukan ang Ginoo. Pangalagad sa Dios nga ang imong pananaw tuwa sa Ginoo. Pangalagad sa Dios nga ang imong pagbati na sa Ginoo. Tutukang Jesus lamang, tanaw sa iyang nawong, ang kailibgon ning kalibutan, puros lang ang tanan, puro lang mahanaw. Wa gyud kapuslanan ang kalibutan. Way kapuslanan ang atong gihaguan. Way kapuslanan ang tanang mga butang kung dili ta mo tutok sa pagpangalagad nato diha sa Ginoo. Nakasabot ba mo mga igsoon? Hallelujah! Busa ikaw nga nangalagad sa Dios 2023, tutok sa Ginoo. Ayaw tutok sa mga tao. Kung naakay dili angay adili wag wala ka ganahay sa imong isig ka tao, mabackslide ka tungod sa iyang binuhatan, muundang ka sa pagpangalagad tungod sa estilo sa iyang pagkinabuhi. Dili ka makapadayon sa pagpangalagad tungod sa imong nakita nga dili maayo kaniya. Pero ako kang i-challenge karon, ayaw tan-aw sa iya, tan-aw sa Ginoo, makapadayon ka, igsuon ko. Palakpakan nato ug daygo nato ang Dios. Hallelujah. Ang pagkamatarong, ang pagkinabuhing balaan, ang pagpangalagad ug pagdaig sa Dios, mao ni ang kahayag nga gikan sa Ginoong ming-abot kanato mga igsoon. Padayon sa pagsimba. Tung niaging adlaw nagbautismo mi kang brother ating ato lang ikasulti sa tanang mga bagong nabautismuhan. Padayon sa pagpangalagad. Ayaw itanaw ang inyong mga mata sa mga taong adunay bugat kaayo, mga weaknesses nga makita mga kaigsuunan ko. Ngano man, dili ikagarantiya. Everybody say praise the Lord. Nga nangalagad na sa Ginoo, dili pagihapon madala sa kalibutan. Dili na ikagarantiya. Kay tingali mo, sulti pa ka nako karon nga pastor ako di gyud ko mag-backslide. Masulti na nimo karon kay naa man kas kadasig. Pero unsa ka kung moabot usab kanimo ang kaluya? Mubarog ba kagihapon nga lig-on sa imong pagpangalagad sa Dios? Ang pagpangalagad ra ba sa Dios wala ra ba nagdepende sa pagbati? Amen. Ang lahutay nga pagpangalagad maoy gipangita sa Ginoo kanato. Wala niingon ang Ginoo luwason ta ka. Dalon ta kag langit. Kay permanente ka dasig. Wala. Ang gisultis Biblia, ang makalahutay hangtod sa katapusan. Unsa na nga lahutay? No matter what, unsa yung pagbati, luya man o dili, revival man o dili, mga igsuon ko, na may problema o wala, ang importante na kalahutay ka sa pagpangalagad sa Ginoo, mga kaigsuonan. Diha ra ba na grabing revival? Instead nga diha ka mga igsoon ko, niabot ang imong kinabuhi sa dagko kayong problema, diha inong ka musinggit sa pagdaig sa Ginoo, dagko kay revival ipakanaog sa Ginoo diha na klase nga mga tao, mga igsoon. Kanang dili bitaw madunggan sa Ginoo ang pagbahay. Dili madunggan sa Ginoo ang kanang kanunay nagbagulbol og nagquestion kaniya, mga igsoon. Shall we say praise the Lord? Dagko nga problema, dagko nga suliranin, mga igsoon mo abot sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Atong tawgon ang Ginoo, atong daygon ang Ginoo, atong duolon ang Ginoo, mga kaigsuonan ko. Tungod kay siya lang ang makatabang ni anang tanan, igsuon ko. Shall we say amen? Ayaw bagulbol sa Diyos. Ayaw question na ang Diyos. All things work together for good to them who love God according to His purpose. Amen? 2022, di ba? Na nga backslide? Amen? Dagay na backslide. Pero pag abot 2023, mga igsuon ko,
makabalik sa pagpangalagad ang nag-backslide. Swerte pagyog ka kay wala ka kutluis kinabuhi. Bulahan pagyog kayo ka nga naa pa kay gininhawa nakabalik pa ka. Ngano makaingon tag bulahan paning nga backslider nakabalik ngano? Kay buhi pa. Kay kung namatay na dito sa pagka-backslide mga igsuon, makaluluoy gyud kayo. Ang Biblia nagdeklarar na diha anang parte sa kinabuhi mga igsuon. Nga kung nahulog kas kamot sa Ginoo ug dili na ka makabalik mga kaigsuonan ko, never gyud nga sa puangon pa kaniya pagbalik. Pag backslider na ka, ikaw gyud maning kamot nga mobalik. Ikaw gyud sa imong kaugalingon ang maning kamot makabalik sa pagsimba. Sa mausab na sa kaluyang atong bation, kung luya kayo tang gibati nga musimba, ato gyapong dalon ang atong kaugalingon bahalag luya, pugso nato sa pagsimba, moabot ra nga ibalik ang kadasig. Kanus ata gitawag sa Dios, kanus ata mga igsuon ko gisunod-sunod sa Dios, naghimo ang atong ginusta ng pamaagi para makaduol ka lang sa Ginoo. Pero human ni ana, kung mag-backslide ka, giputol nimo ang imong relasyon sa Ginoo. Amen. Amen. Pag maputol na ang imong relasyon sa Ginoo, ang Ginoo dili na magsunod-sunod nimo. Bahala kas buhay mo. Desisyon mo yan eh. Amen? Mo na nga, ayaw saya nga, samtang naapa kay kinabuhi. Samtang naapay kusog. Paningkamuti nga makadut-dut ka sa pag-alagad sa atong labaw makagagahom, mga kaigsuonan. Everybody say hallelujah. Moabot ba ka nato ang kalig-on? Moabot. Moabot ba nato ang kadasig? Moabot. Moabot ba nato ang revival? Moabot. Pero timan ipod ninyo, moabot po ang kaluya. Moabot po ang kalay. Ignay mong katapad, lamanuha, igna kalaay. Mauna na nga punto akong giingon. Pag moabot na ang kalaay, ayaw pa backslide. Pag moabot na ang kaluya, ayaw undang-undang og simba. Amen. Kay ang kaluwasan wala nagdepende sa imong mood. Ang kaluwasan nagingon ang Biblia kung nilahutay gyud ka sa imong pagpangalagad. Pwede ni mga lagad, mga igsuon sa Ginoo, bisag wala ka sa mod, mao na'y pinakanindot, nga bisag wala ka sa mod, nagtawag ka sa ngalan sa Ginoo. Wala ka sa revival, nagtawag o nagsalig, yapon ka sa Ginoo. Tungod kining uban, mga Kristohanon, nangalagad, nagdepende sa ilang pagbati. Ayaw yun magdepende sa inyong pagbati, ha? Kinahanglan ibutang nato sa atong kasing-kasing. Maluya, mubaskog man, padayon ko musimba. Palakpak sa Ginoo mga igsuon. Kay ang nagpadayon sa pagsimba, moabot ra ang panahon nga matod pas Ginoo, tagbaon ko kamo. Ang katagbawan samtang napas kalibutan, dili pa 100% madawatan sa tao. Pero mula hutay gani kas pagpangalagad, ang mga gigsuon kong gitawag sa Biblia, mga kaigsuonan ko, ang tinuod nga atong nadungog. Everybody say praise the Lord. Ang tinuod nga katagbawan, makaplagan ra gyud diha sa pagpangalagad nga mapadayunon sa Ginoo. Himaya ang Dios. Ni anang panahon na, pulihan sa Diyos, ang kasub-anan, pulihan niyag kalipay. Ni anang panahon na, ang problemado nga mga tao, pulihan niya mga igsuon ko, sa kaharuhay, sa pagpamalandong, sa panghuna-huna. Asa na, diha kumupadayon ta sa pagpangalagad sa Diyos. Shall we see amen? Excited ba ang tanan, padayon ng alagad og Diyos?
Excited ba mong tanan nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo? Excited ba mong tanan sa giandam sa Ginoo nga dapit alang sa atong Pinoy-anan nga wala na ihunong mga igsuon ko? Kung excited tang tanan, hapit na ang bagong tuig mga igsuon ko. Ibutang kanunay sa atong unahuna nga kining pagsulod sa 2023 makaplagan ta kanunay diha sa buluhaton sa Ginoo. Makaplagan ta kanunay diha mga igsuon ko sa pagdaig sa Dios. Makaplagan ta kanunay mga kaigsuonan ko diha sa buluhaton sa Ginoo. Tanan mo ingon amen. Busa nining maong tuig biyaan na to 2022 unya alas 12. Magsugod ta sa presko kaayo nga pagsugod sa kinabuhi. A fresh start. Sugod nga presko ang pagbati mga igsuon. Sugod presko kaayo ang impagbati diha sa presensya sa Ginoo. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Samtang nagtindog ta mga igsuon. Samtang nagpamalandong ta karon maghimo tas mga pagampo. Kung ang kalibutan nagpadahunog sila para sa ilang tradisyonal, nga matod pa nilang magsabag, magpadahunog sila sa ilang mga tingog, bisan unsa na lang ilang pagabuhaton, para mugawas ang dimalas ug musud sa ilang panimalay ang swerte. Kana mga igsuon ko nga tradisyon, sunod-sunuran ras mga tao, ug way kamatuoran, ug dili jud na siya tinuod. Ang tinuod mga igsuon kung pasudlo nimo ang presensya sa Dios imo kinabuhi karon sa bagong tuig. Naa ang tinuod mga igsuon ko nga swerte sa tao. Kung naa mabati nimo ang presensya sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Kung nagpadahunog ang kalibutan sa kasaba sakyanan, kasaba sa mga makina, pabuto para mulayas daw ang dimalas, mupuligsod ang swerte. Tradisyonal, sunod-sunuran, dili na tinuod. Kaya ang tinuod nga swerte sa tao kung makaplagan nimo ang presensya sa Ginoo. Gusto ba mong dimalas o gusto ba mong swerte nga kinabuhi? Kung gusto kang swerte nga kinabuhi, church, paminawa ang pulong sa Ginoo. Buhata ang tanan mga pagdaig para sa Diyos. Sa diyang mabati na nimo yung presensya, swerte ka sa tanang nilalang aning kalibutan na. Kay dili tanang mga tao makabatyag sa presensya sa Diyos. Sige! Ipiyong inyong mga mata. O igna ang Ginoo, Lord, gusto ko presko ang akong pagtuo, presko ang akong pagbate sa pagsuod 2023 nga anakos revival, anakos kadasig sa pagpangalagad kanimo.